So what's up sa inyo guys? Balik naman tayo sa liwat ka-unboxing na video. Guys, unexpected lang ni guys na unboxing guys ha. Ano ka ba mga guys na unexpected ni guys? dali lang. Meron ka mga giginas ang aga. May gahod na gahon ni sa balay namon. Pagbukas ko, may helicopter. Dayon, may natak-tak na box. Amo ni guys ang box sa tak-tak. So, ganyan ko ako guys. So, nakit ako may buhilak. So, para ni sa akon guys. So, sorry guys. So, kita na. Uy, alin man ay gali kay Migo ko Iron Man. Shout out gali si mo Miga. Guys, kung gusto nyo gali makita tsura na Iron Man sa next video nang ano gali guys ha. 1 like lang na guys ha. Dapat makalabot niya yung video ni 1 like. So guys ha, gwapo niya guys. Promise. So let's start guys. I'm sorry na lang kung tawag na voice crack ko kay nanginay ko lang tingog ko basta may mabugtaw di sa balay namon. So yes, let's start. So makuha lang ko gunting. Dali lang. Balik lang ako guys kung may gunting na ako guys So guys, may gunting na ako guys. Aray na. Danta. Tulad na guys, no, kasta na butang tayo sa table. Aray pa, first. Open na guys. Second. Open na guys. Ang last na lang. Excited na ako. Open na. I-check ko na guys kung ano gini guys. Before nyo ma-check. Ayala. Hala. Guys. Dali lang guys. Minakitan ko mouse sa sulod. Delikado guys. May laga sa sulod. Dali lang guys. Mukha lang gloves. Balik lang ko guys. So what's up guys? Ari na ta. May gloves na ta. Kita nga guys. Gloves na guys. So may gloves na ako. Sa gloves ko namin. Ayo guys. So i-open ta na ko. Ito na yung ilaga. Para sa guys. Pula pa sa daan. Basi po isunos nilang ilaga nilang. Mouse pa na daan. Mouse mo. Black na may pula. Ito guys na. Hindi naman kato sa ako i-unbox. Dali lang. Normal na ilagay. Magapalak-palak to buwi. So, butang ta sa basuran. So, basuran ta guys. Balik lang ako guys. Buksan ko lang ang basuran. So guys, ari na basuran ta. Butang ta nang ilagay. Nagapalak-palak. Tangta, saradaan ta na. So guys, saradaan ta guys. Ay, sulit. Dali lang. So, guys. Tangta mo kitan sa ara. So guys. Ara, dalom lawas yung. Clear itong. Isiko pa. So, balik na ta sa video. Ito guys sa main topic daw. Ari na. Uy, may bug. Check ta. Ay, sorry lang guys. Akon earphone sa guys. Kuhanta. Kuhanta sa table. Balik na ta guys So, ari na ta guys. Pagpaminsara sa mga gamit-gamit sa kilid. Kaya rin dapat paminsaro nyo ara ang bag na amo ginidaan ang unod amo ginigmin sa video. So, i-check ta na guys. I-check ta natin yung zipper. Ari guys, ang zipper guys. Buksan ito na guys.
Uy, ano naman? Isa kagid ka box. Grabe, may ko si Aaron isang box siya ba? Safe pa. Uy, dali lang. Uy, wow, Nike pa, Nike. Ba. I-open na. Guys, balik lang ta guys. Kung na-open yun na guys, kikabudlay, kunis na nakakamot. So guys, na-open na. Kita no? Oh, ano nagasigaw? Meron lang. Isa pagig ka box. Grabe, amigo ko ba? Grabe, super safe niya. Gusto nyo guys magpa-deliver. Sige guys. Kung amunay ko safe guys sa mga gamit guys. Sige lang mo. Yatag lang yung contact number sa next video. Okay. So, like na kamuda guys. I-like yung video. Patapusin ako yung video para malingam mamaya sa kaburingan sa kabuli at ibong. So, ari na tayo guys. I-open na. But before tayo open, wow, dyan, sport. Pero may lig ko, pero okay na, pwede pa man ang labahan na. Dyan, sport na daan. Open na. Dali lang. Nabawa ka mag-fly. Dali lang. Uy, puti na box. Dali lang guys. Kuhaan ta guys. Wow, Oppo. Guys, remember sa last vlog ko guys, amunig ang yun sa ka-box na guys. So, naging shoutout tong. So, muna yung number ko na wala yung cellphone. Subang nakabuli, subang na-quarantine. So, kaborin guys. So, basin nabatian ni Iron Man na wala ko cellphone sa ganyan. So, naging amuning nga aging ako. Basin nabatian niya. Or na lang to yung vlog ko. So, open to na guys. Open na isa. Uy, grabe. iPhone. Uy, dali lang. Tak. Hindi ka gusto mo. Ulan ko na ng udod dali guys. Dapat surprise. Dali lang. Grabe ko. Wala akong cellphone. Hindi iPhone. Grabe ko. iPhone SE. Guys, liwat. Sorry lang. Boys, crack wa. Kaya inatry ko kaya mag-ipos. So, i-open na guys. 3, 2, 1. Ay, ano na eh? Ay. Wow, bago sa cellphone na, my gosh, may cellphone naman ko. Wow, salamat tayo naman. Wow, dako guys. Oh, super excited ko. My gosh, hindi ko balo ng brown ko, hindi ko balo ng necklet ko. Oh my gosh, hindi ko balo. Wow. Abay ko touch ko rin sobra sa dyan guys. May cellphone ako guys. Ayan, check that. Uy, grabe. May MP3 pa ba? May MP3 pa siya. Grabe ginig ko nung dadit siya. So, salamat. Kita yun man ah. So guys, hari na yun pangatag guys. May isa pa guys. Isa pa guys sa ginatag. Uy, wow, Bluetooth earphones. Wow. Salamat tayo man. Guys, kita sa makabuot ni go na sir naman. Guys, kung gusto nyo kita i-atsura sa next vlog, dapat malabot ng 1 like. And guys, kung gusto nyo i-review ko ni ang cellphone, dapat maka 2 likes ta. Ha? So guys, dapat 2 likes i-review ko ni ang akon.
new phone slash new camera. Vlogging camera. Guys, vlogging camera ako na kini guys. Salamat, may camera naman ko pang vlog. Guys, salamat. Kita nyo niyo. Mano ka mula sa camera ya. Camouflage man na. May gold. Parang may gold. Bronze or gold. Basta makita nyo guys. Oh my gosh. Ano niyo? Oy, grabe. May flashlight. Ay. So guys, next vlog ko maglabot ni 1 like i-face reveal ko amigo ko na si Iron Man ng 2 likes i-review ko niya sa phone. So guys, madaming salamat, thank you kay ginaptan niyo ko unbox ni unexpected guys ha. So guys, madaming salamat. Until next time. See you on the next video guys ha. Damo na salamat. Halong nga mula sa COVID para lapit na matapos para makagawa na ta.